Dagway ni Cebu Archbishop Jose Palma nga balik na sa naandan ang kalihukan sa Semana Santa sama sa wala pa ang pandemic. Apan mihangyo ang arsobispo sa katawhan nga likayan lang ang paghawak sa mga imahen aron malikay nga makakuha og mga balatian. Gidasig usab ni Palma ang mga manimba nga dawaton pinaagi sa kamot ang hustiya atol sa pagpangalawat inay ihungit sa baba. Mas limpyo matud pa ang kamot itandi sa baba. Midugang og pagpahinumdom si Archbishop Palma nga ipatigbabaw ang kabalaan sa pagtimaan sa sakripisyo ni Jesus sa krus kaysa sa paglipay-lipay atol sa Semana Santa. Punta, wala lang og kissing of the crucifix basta okay. Kung mag-kiss ka diha, ang usa ka libo nga mag-kiss diha di gid malikayan nga matransmit ba mga virus. Ang iba masugaw ilang dila kaysa ilang kamot, no? Tinuod man mga marites, masugaw ilang dila kaysa ilang kamot, no? So importante ang akong pagtuo nga ini nga akong kalawat si Jesus, no?